Mayong hapon na usab mga Bible students diha sa inyo karon nga nahimutangan, ug salamat na usab sa kagayunan makapadayon ta sa atong pagtuon about theological matters. Okay, so ang atong topic karon is about world kingdoms on earth. World kingdoms on earth, that is the topic we have. Part ni sa atong pagtuon may tungod sa anything about God. Okay, so our text is in Matthew chapter 6 verse 33. Matthew chapter 6 verse 33. The Bible says, "But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Let's pray. Our precious Heavenly Father, once again, Lord, thank you so much for the privilege of giving to us. We can continue to study about the things concerning theological things. Lord, nagato ako, Lord, nga kini, part gini sa among pagtuon, may tungod sa imong pagkadiyos, sa imong programa, bisan sa among kinabuhi. Lord, cleanse our hearts, forgive us for all unbelief we have, all unrighteousness. Speak at one's heart, gamitin mga lagad. Give us understanding, Holy Spirit of God. In Jesus' name, I pray. Amen. Once again, our topic is about world kingdoms on earth. Speaking of world kingdoms, refers to any kingdom nga mirol sa tibuok kalibutan. Daghan kaayo mga kingdom sa kalibutan, nasa pipila ka mga areas, pero wala makarol sa tibuok kalibutan. What we're talking about is world kingdoms on earth. Ibig sabihin, mga gingharian nga ang ilang sakop tibuok kalibutan yun. Okay, Jesus said, "But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Jesus said, "Seek ye first the kingdom of God." Tungod kay daghan mga kingdom nga dili iyan ni God. Although tanang kingdom under sa kingdom of God. Okay, so karon, there are 7 world kingdoms we have to consider in our study concerning world kingdoms on earth. 7 world kingdoms we have to consider. Number 1, the kingdom of Satan. The kingdom of Satan. In Matthew chapter 12 verse 26, it is said, "If Satan cast out Satan, he is divided against himself. How shall then his kingdom stand?" So si Jesus mismo misulti siya kung si Satanas, magahingilin ni Satanas ang iyang gingharian na nabahin di ay batok sa iyang kaugalingon ug unsaon man sa iyang gingharian sa pagbarog. So si Jesus mismo nagsulti nga si Satanas presently adunay kingdom. Ug kini nga istorya nagpasabot kini nagsukad kini ni adtong time nga si Jesus Christ naghimog mga milagro apan giakusar siya matod pa sa mga dili matinuhon. Naghingilin si Jesus og mga yawa pinaagi ra usab sa prinsipe sa mga yawa. And therefore Jesus said, kung si Satanas maghingilin sa iyang kaugalingon, ibig sabihin nabahin siya batok sa iyang kaugalingon ug unsaon man sa iyang gingharian pagbarog. Ato pa si Satanas di ay usaw-usab ka king ug duna usab siya kingdom. So the kingdom of Satan begins at the fall of man. Ang una gyud nga hari, matawag na tog hari because siya garol sa tibuok kalibutan, appointed by God, si Adam. Si Adam, siya ang gipialan sa Ginoo nga mudumala sa creation of God worldwide. Apan napukan siya ni Satanas. Nahibalot sa istorya, gipildi siya sa yawa. O nga tungod ni ana, si Satanas nahimong God of this world. Since the fall of man, until the time God will arrest Satan. Mao ni ang panahon ang gitawag kingdom of Satan. O under sa mga influences ni Satan, daghang mga following kingdoms. Okay, the first kingdom we have to consider is the kingdom of Satan, since the fall of man, till God will arrest him. Okay, and then number 2 is the kingdom of Babylon. The kingdom of Babylon, of course, under the influence of Satan, by the kingship of King Nebuchadnezzar, ug sa iyang mga anak. So, since 600
till about 336 BC or 536 BC. Since 606 BC till 536 BC. Mao ni ang panahon nga ang Kingdom of Babylon nahimong hari o gingharian nga nakakontrol sa tibok kalibutan. Basa ka na sa Book of Daniel chapter 2 verses 1 to 45. Daniel chapter 2 verses 1 to 45. Okay? Diha nakita ni gipadayag sa Dios ngadto kay King Nebuchadnezzar ang mga gingharian gikan sa iyang panahon hangtod sa following kingdoms. Pinaagi niya itong iyang nadamguhan nga usa ka dako habog nga larawan nga dunay upat ka mga metals. Ang ulo gold, ang diya sa dughan nga area sa iyang mga bukton na silver, sa iyang hawak bronze, sa iyang mga tiil iron, sa dapit sa ubos na sa iyang mga lapa-lapa na dapit iron with clay. Unya ga-mention ang Bible ni ana og upat ka kingdoms since the kingdom of Babylon through the leadership or kingship of King Nebuchadnezzar. Okay? So ika-tulo nga kingdom or world kingdom, not just kingdom of Satan, kingdom of Babylon, and thirdly is the kingdom of Medo-Persia. Kingdom of Medo-Persia since 536 BC to 332 BC. In Daniel chapter 8 verse 20, Daniel chapter 8 verse 20, the Bible says, "The ram which thou sawest having two horns are the kings of Media and Persia." Ani nga time si Daniel mismo ang nagdamgo ug nakita niya ang usa ka kusgan, usa ka maisog nga ram or turo nga karniro. Adunay duha ka sungay ug nagbaktas-baktas yan, nangitag kontra pero way musukol petiging isuga. Ug nya duna si duha ka sungay, ang isa taas, ang isa mubo. O gipasabot usab sa Ginoo dinhi nga kaning imong nakita nga turo nga karnero nga may duha ka sungay, mao kini siya ang mga hari sa Media og sa Persia. Kay duha man ni ka kingdom nag-ipon, ang kingdom sa Media og sa Persia. Mas powerful ang kingdom sa Persia. Mao na nga mas habog ang isa ka sungay kaysa isa ka sungay. Okay? So kinala masabtan natin ang mga animals gisgutan dire not necessarily nga naghisgot lang sa kingdom. Naghisgot to sa bug tawo. Okay? Aron di mo malipat kay daghang pong nagtudlo biya nga kining beast or kining mga animals refers to nation. Dili lang nation. Ingon ang Bible, "The ram which thou sawest having two horns are the kings," tao ni, kings of Media and Persia. Tungod kay di nato masabtan ang buong istorya, pinaagi sa ato lang kaugaling pagsabot, magkuha tag reference nga mga books. Okay na, magkuha reference. Pero dili na mo ibasihanan. We can understand the truth of God, the verse, through its context. Okay? So once again, world kingdoms on earth. 7 world kingdoms we have to consider. Number 1, the kingdom of Satan. Number 2, the kingdom of Babylon. Number 3 is the kingdom of Media and Persia. And then number 4 is the kingdom of Greece. Human sa kingdom of Media and Persia, nabuntog po ni sa kingdom of Greece since 332 to 64 BC. In Daniel chapter 8, verses 21 and 22, the Bible says, Daniel chapter 8, verses 21 and 22, "And the rough goat is the king of Grecia, and the great horn that is between his eyes is the first king. Now that being broken, whereas 4 stood up for it. 4 kingdoms shall stand up out of the nation, but not in his power." So
So ato makita din nga another prophecy din nagipakita sa Dios ni Daniel nga human ni ato nakita niya nga may ram or turo nga karnero nga isog kaayo nangitag away way musukol kadugayan dunhay mitungha nga usa ka maisog nga kanding mas isog pa sa karnero. Isog kaayo iyang gisungay giaway ang maong ram og napildi kini. So diri na to makita ang nahimo na pod nga world power diha gisaysay ra pod gipasabot ra pod sa Ginoo ngadto kay Daniel nga naghisgot kini siya King of Gracia. So ang goat din King of Grace. Okay? Dayon nabahin ni sa iyang 4 generals. So nahimong upat ang kingdom. Pero after ni ana is gining gitawag the kingdom of Rome. Ika-5 nga kingdom is the kingdom of Rome since 64 BC till the end of the tribulation period. Gitawag na siya og time of the kingdom of Rome. Ang atong verse ni ani nasa Daniel chapter 8, 23 to 25. Daniel chapter 8, 23 to 25, the Bible says, "And in the latter time of their kingdom," nagisgot ni siya sa 4 divided kingdom sa Greece, yun ang Bible, "when the transgressors are come to the full, a king of first countenance." Adunay usa ka hari nga mutungha nga matod pa dinhi adunay siya maisog, makalilisang ug dagway. Ingon pa dito, "and understanding dark sentences," bright ni siya kabisan ang mga lisod na kaayo sabton iyang masabtan. "Shall stand up," mubarog unya siya, "and his power shall be mighty," mahimo siyang gamhanan kayo, "and not by his own power," ug dili pinaagi siyang kaugalingong gahom. Because ang tao, basta tao na, di ginaingog gamhanan ang tao, pero naay ga-empower ana. Ug matod pa sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 9, ang power nga iyang nabatunan, power ni Satan. Okay? Power ni Satan. Tungod kay ang kingdom of Rome didto magawa si Antichrist. Okay? So ato makita dinhi, not by his own power, and he shall destroy wonderfully. Siya mulaglag sa kahibulungan gayon. Gani, sumala sa atong nahibaw-an sa history, ang authority sa Kingdom of Rome patay sa daghan nga mga Kristohanon kaniadto. Ang tinuod nga mga Kristohanon, kadtong mga Kristohanon nga tinuod naghinulsol na sila, mga taong pinasaylo, nagdawat ni Kristo, dili relihiyoso, kundi may Kristo. Tinuod yung nakaangkon sa kaluwasan, gipang patay sa Roman authority by the power of Satan nga inabatunan. "And shall prosper," ug mulambo gining ni ang Kingdom of Rome, "and practice, and shall destroy the mighty and the holy people." Hasta mga bala ang katahon sa Dios iyang patyon. Kaniadto, kinsa nagpamatay sa about 50 million believers during dark ages history of the church, yung authority sa Rome. Gipampatay ang mga magtotoo sa Ginoo. Mubalik na sa tribulation period. Kaya nga naman, ang Kingdom of Rome nagsugod about 64 BC before Jesus Christ nahimugso. Mahuman ni until the end of the tribulation period. Sa pagkakaroon, nagtrabaho gihapon ang Kingdom of Rome. Parang na-neutralize. But wonderfully, secretly, the Kingdom of Rome is still working. Almost all nations and all agencies worldwide gi-influensya sa Kingdom of Rome, including our times giusob, our calendars giusob. Daghan nga mga nasod ug mga lugar giilisa na mga pangalan aron malibog ang tao, di na ta makatultol where we came from, o di na ta makabalik ngadto sa Dios kay iya nga idumina pinagay siyang sayop nga mga doktrina. Okay, so balik ka na to, the Kingdom of Rome exists since 64 BC till the end of the tribulation period. And the Bible says in verse 25, Daniel 8:25, "And through his policy also, he shall cause craft to prosper in his hand." Ang kaning mga salamangkiro, mga anting-antingan, mga salamangkiro, iyang buhion Iyaning palambuon sa iyang mga kamot. Powers mo na. Gusto mo powers ang tao.
Okay, mga magikiro. And he shall magnify himself in his heart. Yang ituboy ang kagalingon, diya sa kasing-kasing, and by peace shall destroy many, ug pinagi sa kalinaw, iyang laglagon ang daghan. Nga naman, one of his titles, gitawag siya Man of Peace. Nag-refer ni Antichrist. Because ang Antichrist naa sa authority sa Kingdom of Rome. Bisan sa panahon ni Apostle Paul, si Pablo miingon nga, nag-exist na sa iyang panahon. Nga naman, under man sa Kingdom of Rome. Pag abot niya sa tribulation period, when Antichrist comes, nga human ma-rapture na ang mga magtotoo, si Antichrist na mohari na pod sa kalibutan, under sa Kingdom of Rome, pinaagi sa kalinaw, iyang laglagon ang daghan. Nga naman, siya mo gamit niya ng gitawag o computer technology nga 666, microchip, that is 666. Kaya ang microchip, about 1/4 sa lugas sa humay, i-inject dia sa agtang or sa right hand, monitoring yan. Monitoring yan. Mamonitor ang tao. Pag di ka mo submitar niya, ibig sabihin, musupa ka niya. Gusto niya kalinaw. Kaya mo iyang programa. False peace. For first 3 years and a half, naigitawag false peace. Program niya. Unya, iyang gamitan ka na sa iya ang technology nga number 666. Pag dili ang tao magpamarka, patay kang bata ka. Ug unya inana siya katigas. Yun ang Bible, he shall also stand up against the Prince of Peace. Makikaway siya batok ni Kristo. Jesus Christ is the Prince of Peace o Prince of Princes. Iyang batukan, kay magpatulagi siya nga siyang Kristo. And he shall be broken without hand. Pero sa end, siya mablaglag nga wala gamitig kamot. Nga naman, dili tao ang mudakop niya, kundi si Kristo gid mismo nga iyang gihagit. Because at the end of the tribulation period, Jesus Christ will come. Ug siya mutapos sa gingharian ni Antikristo. Okay? So, dunay partner na si Antikristo, ang false prophet. Tulo ka beast ang gimension sa Revelation. Dunay kitag si dragon. Ang dragon refers to na Satan. Satan. Ang uban na mag-interpret kay China man. Okay? Murag duol po na sa tinuod, China. Dayon, ang the beast, ilang reference ang Rome. Then ang second beast, ilang gituham ang Amerika. Duol na sa tinuod, pero di man tinuod na. So, aritas tinuod yun. Ang Bible, masabtan nimo pinaagi sa context. Dili kay ang Revelation, imong interpreton base sa Book of Daniel, interpreton nimo ang kamatuoran diya sa Revelation based on its context. Ang dragon din ha, refers Satan. Ang beast din ha, nga migawas gikan sa dagat, refers man sa katawhan. Nag-refer siya sa Antichrist, nga giingon sa Bible nga mutungha og mokontrol sa kalibutan. Ang iya ang spiritual advisor, the second beast, will be a false prophet according to the Bible. Mao na gitudlo diha sa to pa masabtan ang Bible through its context. So, the sixth kingdom we have to consider is the kingdom of heaven in a mystery form. The kingdom of heaven in a mystery form since 33 AD. Ingon pa diri sa Matthew chapter 13 verse 33. Another parable spake he unto them, the kingdom of heaven is like unto leaven, which a woman took and hid in 3 measures of meal till the whole was leavened. So si Jesus nagsulti dinhi may tungod sa kingdom of heaven in a mystery form. Nga gihulagway niya nga kingdom of heaven na isama sa igpapatubo, nga gikuha sa babae, gibutang niya sa 3 measures of meal, katong minasa, and then napatubuan ang tanan. Yan ang kingdom of heaven. Empowered by God Himself. Nga bisag ikaw ra isa, pero kung mabarog ka lang, mudaghan juga, pabungaon ka sa Ginoo. Kaniadto gamay lang ang mga magtotoo, so di mubarog ang mga magtotoo because of the power of the Holy Spirit, mudaghan ang mga magtotoo. In ana gihulagway kining kingdom of heaven sa usa ka igpapatubo. That is kingdom of heaven in a mystery form. That is now in the church time. That is the ministry of the church. Spiritual kingdom to. Ibig sabihin, dili literal. This is what the kingdom of heaven in a mystery form is all about. In Matthew chapter 13 verse 44,
Again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, and the which when a man hath found, he hideth, and for joy thereof goeth and selleth all that he hath, and buyeth that field. So, ang kingdom of heaven, gilagway niya sa usa ka treasure nga nakitaan, dayon gitaguan tungod sa kalipay, gibaligya niya iyang tanan, dayon iyang gipalit ang maong field, diin gilubong niya katong iyang nakita nga treasure. So gihulagoy inana. Dato pa kining kingdom of heaven ni adinhi ang pinaka the best nga angay makatunan, masabtan sa tao. Because sa diyan na involved ta sa kingdom of heaven in a mystery form, that is what Christian service is all about. When Jesus said, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you," He speaks about Christian service. Sabi ninyo mga kagalaan, we are investing our temporal life for our eternity, knowing that all things we have here on earth are just passing as we are. Only what we have done for the Lord will last forever. In Romans chapter 14 verse 17, Romans chapter 14 verse 17, the Bible says, "For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. For he that in these things serveth Christ is acceptable to God and approved of men." So kingdom of heaven or kingdom of God here in a mystery form refers to our Christian service. Inaot nga doon natin ako. Ang pagpangalagad sa Ginoo, that is participating in God's kingdom in as what we call mystery form. Refers to our Christian service after salvation. Because matod pa din ang gingharian sa Dios, dili ni may tungod sa pagkaon o ilimnon, kun dili may tungod ni sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong sa Dios is by faith in Jesus Christ. May tungod ni siya sa kalinaw. Ibig sabihin, pag mga lagad ka sa Ginoo, adunay ka kalinaw. Because by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. And then joy in the Holy Ghost. Nga naman, kayong tao nga nakadawat ni Kristo, adunay Holy Ghost, adunay balang Espiritu. Ug siya mugian na to diya sa Christian service. And then lastly, the kingdom of Christ. May tabo ni during the millennium. After the tribulation period, Jesus Christ will reign here on earth for 1,000 years. Somebody said, nga human sa tribulation period, mo balik si Jesus aron kuhaon ang mga magtotoo kay muhari sila uban ni Kristo dito sa langit. Wrong. Human ang tribulation, ayha pa nun evacuate? No. Ingon ang Bible, before tribulation period, rapture muna, evacuate. I-safety muna ang mga totoong ligtas, totoong mga anak ng Diyos. Dayon sa tribulation period, magamtos yung mga misalikway sa may balita sa kaluwasan aron unta sila maluwas. At the end of the tribulation period, dakpon sa Ginoo si Antikristo o ang mini nga propeta. Itambog sila sa lake of fire and brimstone, which is the second death. Ug diri sa yuta, ibalik sa Ginoo ang mga rapture na kay muhari na si Jesus diya sa trono ni David for 1,000 years here on earth according to the Bible. Revelation chapter 5 verse 10, ang paghari ni Jesus for 1,000 years diri sa yuta. Ug mauna ang gipadayag sa damgo ni Daniel o ni King Nebuchadnezzar nga gi-interpret ni Daniel by God's help sa Daniel chapter 2 nga usa ka dako kang larawan nga adunay upat ka mga metals. Ang ulo nag-refer ni King Nebuchadnezzar ug ang iyang kingdom Babylon. Dayon sunod niya ang Media ug ang Persia, sunod ang Greece, sunod ang Rome. Dayon ma-revive pa ang Roman Empire kasi Antichrist didto man mo pasok. Ug unya human ni ana during usab ni ana na ang church age, church what we call time sa atong panahon karon. But rapture at tataman, pero ang kingdom of Rome magpadayon ni siya pinaagi sa leadership ni Antichrist na. Ug tapos niya ng tanan si Jesus Christ muhari de sa yuta for 1,000 years. Muna nakita ni King Nebuchadnezzar nga dunay bato nga milupad ug unya mi tira, mi bundak dito stiil sa larawan ug ang tibuok larawan na pulpog, na dugmok. Gunya ang bato na himong usa ka dakong bukid nga nakalukop sa tibuok kalibutan. That is worldwide kingdom of Jesus Christ for 1,000 years after the Gentiles or Gentile kingdoms. The kingdom of, first and foremost, the kingdom of Satan. Okay? Ang pagkontrol ni Satanas, wala na niya. Dayon ang iyang mga gingsagpan na influence niya, kingdom of Babylon.
Kingdom of Media Persia, Kingdom of Greece, Kingdom of Rome, and then mga kagalaan, ang church kauban man ni Jesus nga mohari unya niya for 1,000 years dinhi sa yuta. Busa higala. Siguro nga ikaw nakaangkon sa tinuod nga kaluwasan din ni Jesus because someday somehow Jesus Christ will come aron kuhaon ang mga magtotoo. Kita kuhaon is safety bago ang tribulation period, and then after the tribulation period Jesus Christ will reign here on earth 1,000 years with us. O kung ikaw di pa kasiguro higala sa imong salvation with Jesus Christ, repent. Recognize you are a sinner. Repent and receive Jesus Christ right now as your Lord and personal Savior. For sure, because it is written, now is the day of salvation. Alang sa mga Bible students, be faithful sa inyong Christian service. Because Christian service is investing this temporal life for our eternity. Knowing this world is not our home, we are just passing through. Okay, hinaot nga doon natin nakuha sa ato nga pagtuon karon. Pero once again, para sa mga di pa sure sa inyong salvation, gusto ka maluwas, pag hinulsol, dawatas Jesus nga imong manuluwas, kay imong tanang sala, gibayran na, gipakamatyan na, og nabanhaw siya. Within your heart, do it right now. Lord Jesus, pasayloan ning makasasala, Ginoong Hesus, ako kang dawaton nga ako manuluwas, hari Ginoo akong kinabuhi. Buhata sa madali, ug maangkon nimo ang kaluwasan sa Dios right now. Mga Bible students, sinaot nga doon natin nakuha. Magprita, Lord, once again, thank you so much for the knowledge you have imparted to us. Thank you for everything. Protect us, use us for glory in these last days. In Jesus' name I pray. Amen. Okay? Once again, maayong hapon o maayong adlaw o God bless kaninyong tanan.